Okay. Kuya, nag-tripping ni mga tawana. Udto mo gikan. Nada yun guys. Parangon lagi dayon. Potol. Potol. Munal. Strike. Bye burger. Unihilak deh siya. Ano nihilak ater? Nihilak siya Ma'am Gwen. Ano kan nihilak ni siya? Aman. Lo yoyos buo mo. Tapi lang si Mater. Lagi palapos gini oh. Titanos pag yun. Pag ikalapos ya wa. Adalah asa ka ni podong mga tawahan na oh. Napas layo ay. Chupaing. JC og si Boy Burger Zian. Okay. Kuya, nag-tripping ni mga tawana. Udto mo gikan. Ya magabian ka ta nang pauna. Tingkaon mas isda ron gyud to. Tingkaon gyud eh. Kuyog na to si Paing. Wa man si Marchi. Mura man nakabuhi sa hawla. Single ko na siya ron Marchi. Tanong Paing eh. Ya Zia no. Grabe. Ya Zia no. Kuya kayo mamasol kayo magpahumot pa. Grabe Zia ni. Shout out Gwen. Murag lisod na gini siya Gwen. Kuya kay Zian mamasol kay magpahumot Gwen. Duda ko nila. Meet up sila sa Mermaid kuno ri. Pero kani si Boy Sintak ko. Mo ni certified nga Boy Sintak. Original nga Boy Sintak. Arita sa spot ni Josuael. Boss Josuael, ari sa mi mo spot ha. Ana mo guna mananghid mo gina. Para dili malain ba? Malain nga dito mananghid. Magkuha may panood-an Boss Josuael. Abaw mo ko nakahinigtan da. Nahinigtan nga isda ba? Di mo gawas og wa siya. Mao ni si Zian guys kato nakadaog. Ha, pag mata na na may chika si Yaya Zian. Ngano jud kang ingani no? Manimaho og ingani ba murag hagunoy ba murag og kalibangon. Dito. Murag ka feel samot na hapakon sa hangin. Bugnaw nga hangin. Wait and wait sa taron guys. Kusog kayong hangin. Grabe na itong spot eh. Layo iglakawan. Agoy. Sakit ba ni nga ruma? Hait kayo nga ruma eh. Mau na ni guys. Wih, dira raman ta ato. Bugsayon ra lagi na padong diri. Please din lang bayad 100. No. Dala so na to diri. Okay. Padaganay ni guys. Pat money. Padaganay ko ay pat money. 20 IZ. Atar mo tag-letter. Sige.
Grabe na gina. Oh, naglepit. Grabe na gina. Murag saranggat. Daray. Asa ka lang it-suggest? Straight di mo? Hiwi. Hiwi di ka? Uy, naabot. Nilapas. Nada yun. Nada yun. Nada yun. Nada yun, guys. Dako gini, guys. Dako ni. Tampok. Nada yun. Tara, guys. 1-0. 1-0. Oh, dala guys. Long nose emperor. Baby pa, baby. Long nose emperor. Hihi. Okay. Another one, another one. Oh shit, oh. Atad. Na lagi. Gamay rin kayo. Gamay kayo. Tiki guys, second catch. Oh, second catch. Siki. Dadon dili gagmay kani. Mamili ta, mamili agay. 2-0. La, magnaning na sila mayo kay kadungog sila 2-0. Up. Asa na si? Tudloa. Alright, sa buya. Ako kay left sa buya. Dagana mo. Barangon lagi dayon. Potol. Potol. Bunal. Kala ini bunal lagi na. Iyak, iyak. Iyak. Okay. Another one. Strike. Three zero. Dako man nga ticket dadun ni. Tara guys. Third catch. Tiki. Nga African tiki. Di na ni-release kay kamatyon no na. Yes. Yeah. Grabe. GC.
Ikaw pat isa, ikaw pat mo sakit, grabe. Ako na ilak ko na. Kasabot ako. Strike again, nice one. I don't care. I don't care. 4-0. 4-0. Haha. Okay guys. 4-0 na ta guys ha. Silay. Okay. Tuyok man. 4-0 guys. 4-0. Yum yum. Fish number 4. Silay. Grabe oh. Yeah. Zian, boy, Zian. Unsa naman eh? Lover boy naman eh. Ma'am Gwen, dara Ma'am Gwen oh. Mura magkuhan kay Ma'am Gwen, murag gimingaw guro nimo. Oh. Ilom kayo. Boy burger. Oh, nihilak dai siya. Ano nga nihilak ater? Nihilak siya Ma'am Gwen. Ano ka nihilak ni siya? Ano nihilak ka? Allah, naunsa naman ni. Nag-away siguro mo, unsa ba? Doy hilak mo si Boy Burger. Hipos na kasi? Yes. Sakit ang luyo eh. Kung pamaol sa akong dari ba? Apa? Namang sagot ng isda ko. Lain sa kaya delete siya mo iso. Aman. Luyo, ayos buo mo. Kapi lang si Maten. Aman. Ya, masih ako yung makatuhaya. Ay, sorry. Saan gitu? Ikaw sabi TikTok. Aw. Oy, sakit oy. Sakit eh, sakit. Apa? Yan to kilis ba to? Ditso na nay. Ay, palapos Jis. Ipalapos sa kanang imong bukog. Palapos sa bukog. Putla na Jis ay. Kaya mong kamot. Ilak ko na naman na. Unsa ni midti ko yung sige magkatawa to midti. Oh, apoy ayo ri midti ko. Kom sa go extra dire. Kuha na may tambal na, banid. Ari tayo nga no, brother. Tumakbo na kuan. Guniti lang ang kuha natin. Ano natin niya? Ipabira. Kurug. Bira. Pas eh. Galita. Higti pa yung. Ayun, Ayo. Sakit kina. Ayo, palapos. Sakit kina. Ayo, mahal lang yan. Ayo lang, lang. Guniti lang, niya. Ipabira o kalit. Guniti. Di, Ikaw le bira. Di, siya. Ikay, bira kay para di siya kabantay. Magkurkurog mo na ng kuhan ko. Mugnaw na. Kalita ba? Ano to ba? Kalit lang lagi ato lagi. Higti ba? Higti. Sige, tawa tong nurse oy. Oy, klaro itong Naris. Naris! Wa po na klaro ng Naris. Matamat. Kuhaan lang kuhaan ka ng... Ayun. Kita oy. Siya, Giter. Galiton lagi ter.
Kuha na imong kuan para matangtang. Kuha wa. Ayaw, makita ka. Tari. Sige. Ikot. Higti. Ano to? Ay na puti lagi. Di nakakagunit na. Kahit yan ay. Ay lagi. Ito ang tudlo. Ayo, pahiro-hiro sa ni siya. Patabang god. Patabang ba pa hiro-hiro. Kalito na ba? Wala sa YouTube. Madata na unod. Dili data. Sama drama slice ra. Patugod kayo. Oh, unsay midtek. Pitik. Upload niya. Ano? Yata de. Ara. Ano, pitik. Klaro, midtek naman. Ano, hapit na matagtang ko. Wala. Bebe, ako be. Ayo lagi. Di na maputol lagi. Sa putol ng kamot. Kahit ganay, di na putol. Ginaputol diray. Di lagi na maputol lagi nya. Unsa man man kauman, wala kay gunitanan. Alam na gunitan good. Sakit ka na. Ayo lagi ana. Ako be. Ganito. Ako lang be. Pwede na sa ter. Putlon mo. Ako lagi be. Ipalapos na lang ba? O makaya ba? Lagi. Ako be. Di na putol lagi. Ako be. Ako lagi ay na lang. Ayo putla lagi. Nya. Palapos na lang. Lapos na lang. Tadi. Taroy. Kalima pa na sangit nya. Lagi palapos gini oh. Oh. Titanos pag yun. O pag ikalapos ya wa. Yawa kasi ba? Tapos na pa. May pagwaan to ni mo gikuan disod na kay naron. Kita to eh. Karong kayo. Bugnog ang kamot. Allah. Grabe. Ano to bilahon? Katong kuan ba? Ay, yatan ka na. Pero bosan sa Jay. Ay, saray. Wala may pulso. Uniting otin pa yung para mo ka. Diraw no open good. Baga sa ni mo kubal eh. Baga mo na di ka lupos kay baga kay kubal. Di ako nga naon diri be. Pero wala man ni gawas ter. Nagkurog. Igawas Sa nga. kina kay Jay man na. Kirag si. Kira kayo sa sima. Ang sima ro itong dragod. Ay. Ako gunitan na mo tudlo. Kalibutan. Ikay. Sakit na eh. Wait lang. Isa ba? Sama rin. Among naris oy sige nag-video. Claro. Wow, tama mo naris eh. Straight ka ha? Santay ka nuna gyud sa kuan eh. Oh, sakit. Ah, wala sakit. Wa day. Wala pa ron. Ginapamas ka kuyaw. Aray mo sakit oh. Dala na eh. Ipakuha na eh. Imo mangiduot gud. Mana? Madata tog biraw Yes, no. gito. Dami to ako ra biro. Kaya giyaw gibilin mo ya. Di ako gatag na niya. Paing magibilin na silong. Aray. Ala para ka paing mo. Balik na taroy. Ayo, yun ay. Sige, nga ulitan. Tuyo ikay. Ana ana ter niya. Ay ana sama na naris oy. Sama na yung naris na mo eh. Nana. Samad pagay na nana. Nana. Di mo lihok. Gusto ka lain place? Yes, mo gunod eh. Gamay nga place na. Oy, gamay nga place. Kato yung mga gamay. Kana na eh. Bunting man na. Dako kayong flyers eh. Say brada. Espasi kay gidukan ako. Wando ka. Mataoy atay. Ato lang ta si budok na lang ta na.
Si Budok. Ato sa si Budok. Kunting mo na good. Ano, pliers ni ko ano? Oh, sim, Roman mo pliers? Parehas sa putag pliers. Yan, gue tadi. Kapit na mo si Mau. Yan na. Ikaw na lang kapaing. Ay. Ikaw na lang kay muhinay man siya kay inang sakitan man siya. Ano ikaw ba kay mo kay sakitan? Gipeng. Isa ka bababaw dot ubos. Oh, ikaw na lang sa na among nares oy. Uy, ikaw na lang Drio. Ano ba bira? Na. Yan babaw yan na ba? Gawas na ako na aman. Gawas na. Kurog na kay kamot. Kurog na kay kamot. Go again. Go again. Apo din na Ryuson. Bumo ka! Bumo ka! Alcohol. Naka-alcohol der. Masakit manas pusok. Uy, Imo lang. Ano ko sa kuyong? Okay na kasi. Ay, sakit. Ay, sakit niya. Agdawa. Ay, sakit ka na. Ay, sakit niya. Agdawa. Ano okay? Sabi ng mga angler, but-buton. Okay na. Okay na, wala na yayay. Ano na yayay man ang bibi na. Yayay man ang bibi na. Pinana ba sa pag-last? Oh, may sakit. Pakakon angler. Labay na parita ning aroma therapy. Okay. Sukul man. Isuka agay. Kita. Kira ka Jis? Ay. sakit. Luya, baby na. Takits na sa tumay guys. Sa mga na to guys. Padung na ta uli. So nakakuha na ta og sa kasilay, sa katambak, ug sa katiki. Wala na to gi-release ang tiki kay ano matay man gituon mo gud yan taga. Kawa ba na to? Murag mga haris dano. Giraon kayo. Murag ba ko na tunok. Pinana pa. Wah, may sakit. Pero ang naong niya ba? So mga na to guys, hope nag-enjoy mo sa video. And atong spot dito guys, diri na to sa Ilaya nga spot. Sa sunod na pod guys, and sa ato ang question and answer portion. Ang question and answer portion guys is kanilang para maka-answer tanan. Unsa may English sa silay? Sa katong nakuha na ko nga silay nga isda ganina. Unsay English sa silay, or unsay depende ninyo scientific name ba or English name sa silay. I-comment lang pinakaunang ni comment ani nga video mo'y mudawg
And then og kinsa to'y pinakauna nga ni comment guys, i-PM nako, i-PM lang nako sa Messenger ang nga nakasubscribe mo and inyong gi-share ni sa Facebook. So dapat subscriber and gi-share ninyo sa Facebook kaning video. Maura atong ipangayo guys. And that's it. Sa sunod na pod, and God bless niyo tanan. Okay.